Gisulod sa mga operatiba sa National Bureau of Investigation kun NBI Region 11 kining usa ka quarry site sa Upper Tamugan, Marilog District, Davao City, Lunes sa buntag, November 18. Sumala sa NBI, illegal ang operasyon sa quarry. Kaganihang buntag, gipresenta sa NBI sa mga sakop sa media ang 13 ka mga individual nga nadakpan sa operasyon. Apil sa gipresenta ang pipila ka mga dokumento nga gigamit sa gingong illegal quarry operations. As a result of the said operation, we were able to confiscate heavy equipments, 2 dump trucks, 1 backhoe, and several individuals who are directly participating in the excavation, digging, transporting of these illegally extracted mineral ores. Base sa investigasyon, gikonsidera nga mga impluwensyadong tao ingon man negosyante ang nagpaluyo sa illegal nga operasyon sa quarry sa naskutang lugar, pero wala una kini nganli sa NBI. We cannot disclose the identity of the person behind this illegal quarrying. Kasi when we hatched the interdiction and arrest, he was not around, he was not in the area. But we have strong evidence which would link and connect him that he was the one responsible for all this illegal quarrying in Tamugan River. Sa pagsusi sa NBI, nasayran nga kapin usa ka tuig na nga nag-operate ang gingong illegal quarry sa Tamugan. There were several surveillances made by the locals, by the CENRO, actually, by the LGU. So they had this claimor na matapos sana because actually, the violation falls on the Republic Act of 7942, the Illegal Mining Act of 1995, which is include yung illegal quarrying. Nasayran niya ang City Environment and Natural Resources Office kung CENRO ang nagreklamo kung nangayog tabang sa NBI. Nag-ask ng assistance ang CENRO to make validations as well as another surveillance ginawa natin. And kung makuha sa operation, ino-operate talaga natin para matapos-tapos yung problema nila. Apil sa imbestigahan ang pipila ka mga barangay officials nga gingong dunay porsyento sa illegal quarry operations. Sumala sa NBI, daghang lugar sa 3rd District ang dunay ginahimong illegal quarry operations o ginamonitor na nila kini aron maaksyonan. Kung sino man yung taong directly, personally involved in the question act or the illegal act, sila yung responsible. But yung taong nasa likod, the man behind that illegal activity, we can file a case in a regular basis, regular filing. So ito sila, they would be subject for inquest proceeding. Sumala sa mga dinakpan, wala silang masayod nga illegal di ay ang ilang gihimong operasyon. Ako sir, akong partner sir na area dito dapit sir, nasa balay na biyaan dito. Ako nang labak ko sa sapa, pagkabot sa NBI, kapit kong dakot, nang labar ako dito Wala man ko nabot dito sa area, sir. Nara ko sa karsada, sir. Naagian lang ko, sir, ba? Kay on duty man ko, sir. Tig-disinfect ko sa mga customer mo, sir, ba? Mga buyer, o baboy, supplier, o mais, mga suya, ana. Pag-agin lang, sir. Nangutana ko, sir, nga. Sir, asa mo? Ni diretso sila naog. Ilahadayin kong gipusasan sa nga raid ni NBI. Usa sa mga suspect ang nagsulti na igo ra siya na narbaho sa quarry aron makakwarta ug aron dunay ikabuhi sa iyang pamilya. Wala mo kamalo kung illegal ba na illegal kaya nga. Nangwarta ra mong good. Paglapas sa Republic Act 7942 kun Philippine Mining Act of 1995 ug Presidential Decree 1586 kun non-compliance of environmental certificate ang atubangon sa mga tinakpan. Subayon pa karon sa NBI ang mga impluwensyadong individual nga nagpaluyo sa illegal quarry operation.